Magtag kalayo. Mani kinabuhi diri probinsya. Ha? Oo. Naging parte ka ng kanyang Tagalog di ka relate ana. Ay ani di ay di ka relate ani. Di ka relate di ka balo di ay. Oh, kahoy. Ba? Sige na. Tama ni. Ah. Nagsigil makabukas do. Ha. Mama. Siga na, siga. Ha? Ayos. Ah. Ah. Manok na lay kulang. Friend good to niya. bata. Ito kauli kayo may budget. Ha? Asulaw ba? Ha? Palawgon suga, palawgon. Asulaw ra niya. Asulaw ra niya. Oh, una-unan ko, adobohon. Inununan na, inununan. Inununang manok. Oh, pitik-pitik na. Init na kay hilom naman. Paghilom di ay. Paghilom di ay mga kape kainit. Pero magkanaas eh. Naay nagsuling-suling pagduyan ra dito. Para oh, lamig tayo. Puno ang kalawi. Puno ang kalawi. Puno ang gamay Native. kalawi. Yata. Pati kusinero native. Sugnod butay. Oh, di ka relate ng Tagalog ani kay. Ano? Sugnod butay. Tag kadaghan na maglata na diya. Ito punog man. No? Sige kung taon o kuan. Na, kadaghan na oh. Isa din mo tugas ng niyo. Timbang na. Naamali ko sa mga sarinasa, ukido, o ukiko. At
atami. Lami Ada sardinas ning atami dai diri. Oros? Butang? Oh. Tuara. Oh, Balik tara. Sa dili makita ka ba? dito ang tara na ko ah. Ha? Ikan. Ito ba? O kayon go. Kaya. Alam niyo mga pika, tingnan niyo yung ano namin oh, dapugan. Ha. Kamu sumungton dapugan na eh. Oh, Yan ang detikitsin ng ano, pobre pero ng hilas. kabos. Dirty kitchen na pero lami kayo. Ang ibutang. Na. Kago ko. Kang na. Lami ka na sumsum tuba. Nakakita na ni Utol niya mag-comment na mo. Yatay. Mahilak na po ito. Na. Hapit na mama kuan ni matumba dos pikas. Unya na, nagkaluto.